Bida gayud kining usa ka composer ug usa ka singer nga puros gikan sa Dumaguete City. Tungod kay gipasidunggan sila sa usa ka songwriting competition didto sa Kauluhan. Ato kining sayran. Ay nagyud kog labda, ha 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 ha. Ay nagyud kog labda. Move on. Kini ang tema sa kantang Ayaw Kog Labda nga giawit ni Kyle Juliano o gi-compose ni Rafi Cabrisante. Si Kyle o Rafi lumad nga taga Dumaguete City ug parehong graduate sa Silliman University. Ang kanta nga Ayaw Kog Labda miani og pasidungog atol sa Awit Awards didto sa Kauluhan isip Best Regional Recording. Ang kanta nagbase sa personal nga kasinatian ni Kyle kinsa nakauyab, giluiban o gustong balikan sa iyang hinigugma. Ug dinhi namugna ang kantang Ayaw Kog Labda. Ang kanta nahimong uso ug paborito sa mga batan-on nga makarelate sa kasinatian ni Kyle. Matod sa 25 anyos nga composer, 11 anyos pa lang dihang nagsugod siya sa pagkompose og mga kanta. Ang iya mga kanta namugna sa mga personal nga kasinatian. Si Rafi kinsa nagpadayon sa iyang Masters of Journalism sa usa ka universidad sa Manila, usa ka disc jockey o contributor sa GMA News Online. Tambag ni Rafi sa mga bagong composer sa pagpalambo sa ilang talento ug higugmaon ang musika. Ang binisayang mga kanta di ginabadoy. Cebuano is a beautiful language and hopefully more and more people will appreciate it. It will inspire not only us but also artists in Dumaguete in general kay para ginamang tanan. Uban ni Vic Camion, Luan Merondina, Balitang Bisdak.